إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في القرآن الكريم ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد صدق الله العظيم وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم Mama ulit ng Allah pinaka-importante sa din kawiyabiyan tanong na matong tanong so bakit hindi barat tanong Allah ay mana ni nasuhidaya aliugat si mga tawa kambubunugiran sa dia hidayah dia pengin tanong umat tanong subina kadna namin ang gunon awa kami ka umakondulalan tama ni mga nada tanong na masabot ng tayo makondulalan adna lalang ang mga na mabubugu na databangon ng Allah da mapatot sa dia masa tabangon Allah adi bugubsuy ba na makakadugian so pinaka-importante na matong tanaw di untulalalan kadudung sa tabangon Allah agu magirkan Allah sa mananga pipibera na baraka mamilya mapagarya sa Islam na garantisado ang galapagkatano susubuan Allah na mana niya na kemitan o di na kekuatan sa papadalan ng Allah mga pinasaya mana Islam. So mana niya na awida Kalimantan niya kalala na di economic crisis. Ikadua awida Kalimantan main kata peace and order. Tama si kumiyang una kay po sa mga sahabat awida kal sa dunia. Kristiyan at mga Muslim. Peace and order ang economic crisis. Na din man tumasun. Hindi pa nagubot. Sabab sa ibsulbo ng mga manusia na beginiran kapasaliran. Ayaw buo, pemapar, ayaw sulci po, awida ka ng mga indan na sukusuk. Allah kasanya niya din tanong. Sekalian ini ating buhay mana na dunia. Nakukontrol mo Allah sulangan daman. Tanong naman ito, nasumangat tao. Sabab sa emana niya na may isabot si ko agama. Aguda hide tama pa ng kukusuk yan. Na di magapas, hindi kayo niyang awida kalian, nasi kuda tayo na makhluk. Mapagari ini subuh Allah. Kaya mana niyan, nakakugapas sa musiko Allah. O di man ito akal, nasabot sa may kita di sa musiko Allah, hindi naman kugapas si Allah. Ano niya mana niyan, natabangan tan ulan, nangyari di awid akal. Bani pa na pupunta di awid akal iman. So sino tayo matitimu? Ini turo Allah sa iman ng tulalalan. Ako sa mana niyan, ini turu yang suri tu mata penara kita ng Allah. Una grilin tang binaw ta mas madakat si kumata tu kita ni mantu na digabay Allah. Mapagariya di kawiwit kan insyaallah. Tunggu kan tanong Allah mada tanong sa dia riba kay manane na panarima ko agama. Kami tu beri suka na untulalaran. Kung kanimo na di sitis ni mantu. Uditan no kalimo na na pulisan mintan wala sa pagtaw. Kaya na tanong ganun mga susara, kung ganun mga tanong na kekuatan ng sugi mo Allah. Baraka. Si ibu piadala mo Allah, si ibu agama sa imanganin na kamapian dalam sa dunia. Na may tuk na sabutan si kaya mga mga subuan ng Allah. Allahu Akbar. So di na naman yan, nandiman yung mga yan na kapangbupan tanong, uman isa na makamalingan si Allah. Munibin na ilahi. Meningan ano tiwala si Allah. Kalau kaniyo sa Allah, mata manadari sila mata. Wagi mo sala pa may digni sa mga sambayan. Yo. Ay man nasisan ka kanu. Uba kanu wati ko Allah mabeloy. Ay man napanan ako to. Apa si ko mga tanan na nindilag si ko agama.
Iman to nakadala iman to nga dikiri masa karibatan. Amanan yan na ini sisipit ya dokit ni toki ken emanan ni nama. O kuno pangidya gidya so kadar lang nakit na mariba. Sa timane na ongkol alala nito so kito mga sahaba. Ngay matun kitang laro to naman na makadugtan. Tadi di mga tao niya beto kung sutabang Allah gusto may nasuryo Allah subhanahu wa ta'ala. So mga pagariya dito nila pagagama na kupurisyonan na ginotang. So ibubugay Allah promise na dito makuha. Ya dito nila pagagama nasar. Ay nakapagmima to kadar ka ng mga Muslim na kinutan sa surga. Udi na masusuatong su Allah. Ugay na irupa. Ningirupaw Allah. So yan nga kung makasusa surga na maawat taluron. Kinakuraan na susipata mo na maawat taluron. Kaya pagalo na sipata binyat ang uling na sipata kapir na kanto tarong na kaya lang siguro tak kadal. Tapi dah hidayah. Masumusul di man sa tiap puso mga tao na burasing nama. Saan sa kalaan sa dunia, naudi na ni masipat sa mata na kaya binasan, karena ko din na niya tao. Ang mata din na naman ko agama, kay pengwartan yan, naudi na ni masipat sa mata na manang nga, kabinasan na mga malam. Mga pagkaroon na kailangan na makapag-hijratan. Kung mana hijrah, siko okay kung mga tao mitigda kundi. Madakal tayo naman dibilangan. Ugay naman na ito niga pangarasin na namin na mga tao sa digawin. Kung nagaw ni Raratan sa iman, ibubugay Raratan wala iman namin na kakawasan tayo. Pag hindi tayo na nikila, kamapapapas, siko puso mga kabes o kalagilang mga mumin. Kadi na sudah tayo matutulog din. Sangal kese ko nabilahin na kafararap. Ibon sa kakalati ko Allah kung puso mga kabes o kalagilang. Sabaw ko kaya pa nakupiran. Iman ito na, saratan yung maalam. Mapagalas yung mga sahabat. Manigilan sa ayat ini gulalaran. Saratan na sunjuk Allah, niya ada lima tahun mga lambawi. Hati ya di mana ada sabutian, guk di pagagama na ina pakalaman na sa 5 tahun. Ugid mapagarin anak pala tandaan sa amal ka na tiyarimaw Allah. Baganggaw Allah sa dayan. Mapakabtingin sa akaso untuk nabuso riba. Ima to dati napakabtingin sa mga ta, kada mga ta. Ay di pa rin yung 5 tahun mga ta na mana sa mga diri. Anda dede rayap ke be no mga taw ni ali Rasul sallallahu alaihi wasallam. Heta tinapurihan manane nampak taw. Adi pagi jul ayap di ke be no mga taw su di mamuke. Na swatia tu ke be konto na ko gunu tu. Ima to nama ko di mang. Ginagatir orason na mi ali sa bide wan ni haya. Mga pagala kailangan insyaallah na manane na masih disukin ka pa dojo. Ay nakata taamatan nga bukal amarudin. Allahu Akbar. Ito yung kata tama sa kapio parate ya. Kakata tama tayo ko parate na mali pun subi na maranga. Ayah sifat amone. Naka kata tama niya uling kapal duman na pinaka mati ka magita na. Detak na amo karne. Mga pagala kailangan insyaallah na disimutan si wala nakapurisyon na insyaallah. Sakan na kapapadal man sa karibatan. Uli na kapapadal man sa emanan niya na mga bid'ah okay. Kailangan ipagkutan mo na. Labi pira pulo. Susah na, tidak pa lang siya sipata mong mina, maawat-awat taluron. Allahu Akbar. Ano man yung kaputo tarang Allah kung tabang Allah. Ay ang susurga. Mga pagala kailangan ay mana na mapakalir tanong yung panigiran tanong. Supama makinigan tanong. Kahit niya katawag ng matang ay di mapagaman, okay na kaya na, kaya sukudin na na. So kisong mga sahabat na din bagi lugar. Dito sila naman sa radiyallahu anhum wa radu'an. Sa katanon na, kung sa kayo mananin, nakakapitan ko pagaman, kasarbutin na natin itong ano. Sabaw pa din sa dahida. Ay mataw sa diya pusutan yung mananin, laligi, uwi na ako. Kapadalin ka na sa amba. So sipatan mo minang, niya kada-kada kalaman na maawat tanong. At na masisipat ko kada kalaman doon na demokrasi. Sa akala ano? So kailangan sana na makasilitang sabda. Di man tawid ka kata dia ikat keluar vida ka dia mana pandemi. Politika punya pandemi. Ubutan ni kalak. Ugi na mga pesinutan ka di Islam. Irama sa akanat memang namin nasubihan ni ulo na kay mananian. Napa natakasan na ko kay manan na malungay man na sekreto.
Ano ba biya karata? Ano ba niyang kaya bila sa suya na daliga pa katagagama? Amerika man nanin o pagka bila sa substitution. Pamasugal na pagkata naman, nakuta naman na malata na nila di manikit. Di man nanin na pandemira kapdun na inisiya ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang tuloy na kaon, hindi man na mga salita na bero. Pero sudah tigyan sa Allah, ini siya sa abasi ko Rasul. Inyad na tigyan sa inaan na virus. Na tungo ng Allah ko tawa kabaya yan. Ano ba di mga bebe susakit? Mga pagarya, tanong-tanong, so mga kaadun na dahil na bilang di kang bayabayaan. Dahil na kaparong mga kaadun. So saitan, so sakit. Mga tiba na din na naman na nakapakaganyan. Sabi sa kabay wala tibulin. So dito, di dahil mikil sa naman na sinisutan. So ay kibulong siya sa di mga na di mga tiba iman to. Natubat tanong si Allah. Pagal ang tanong, so sabot tanong si agama. Kaya man to nama inuran ti man to sumanga to sa dila pagagama. So nga usan mo yan na mali man to kumatay sa promise Allah. Ini promise Allah pagkadan sumanga tao di sa sambayan. Ikadung nakatir wala na mata-mata na pumakadan sumanga tao di susuti. Ini man to nakalabutan ng maadi to. Ina sa manani na di ka na may kaya masuk. So kailangan na di ka sabot ako agama na mati. Hindi ko mang gawa eh. Ada na ba kung mga nabi? Ada na ba kung mga ulama? Nasa lagi man di ka sa emanan yan. Hindi pa mga to sa emanan na sabot si agama. Okay na suka ito ng mga ito na susunod sa alay matausan. Mga pagarya, dia kan nandun sa emanan yan, nagdaawa, dali ka kasabati sa emanan yan, nakakida ubala. Si Pumasok Rasul sallallahu alaihi wasallam, itakasukin sa emanan yan, nama ka namin tunod ayat. Ya katali mo maaso benar. Nama, ay mana ketimulisan sa emanan yan nariba. Waqul ja'al haqqa wa zaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nya ka, nya sero ko emanan na riba ka emanan na kapsilo o mga tagama kasi ka emanan yan na mga barahala. Nya ka tadi ko masuha. Dito so katil bedi dito sa emanan na mga sumuan ng Allah. Udi na kanda wa. Mga pagarian hindi ka dawatan no. Kapan nabetan na yakapit kan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nako masuk ka mo Allah. Naso emanan ni na piduduan, ay na kutin sa binonya. Pati kita mo sa iman na hidayat. So kailangan na insyaAllah na matitudan ng mu'min insyaAllah. Ito ba din? Cuma sana sutong sa mu'min na takin po ka masisipat na sipat na kafir. So di wala sa mga kafir na niya ginjuy sa di dunia. Allah na kafar, yatan ng taon. Tapos kita kapatid. So di wala sa mga kafir na nitibuli sa di dunia. Kejiran sada kalau kau kenu mga binatang di dalam mapakapsundaya. Anirang kino alita kaya ada siya. Kailangan na rin na sumumin na ibu begini ng alalalan. Tama ko kakarian, na mana ni kainom yan. Kaso kayo sa bangal, biar na ubati mo na kada kung begini na kayo na haram. Na mana ni kailangan na nakapagdumasan. Apya suka sudja masjid, apya suka kadu sa masjid. Na ana mga haram at tatadun sa yali Rasul. Di mo ito binimakinuwang mga tao. Pati may ito susabu. Mga pagdala, kailangan na mana nagtin ka pagduma, nakalanga pala. Kada kalan ay man dipiligan mo okay nakal at yung pagkatali ng mano Allah. Na ay marugod ni kakapugisan ni rektal pala sa pagto. Sana di wala niya maratia, Amerika notaryo so okay to mga kabir. Na kebak ni diga na kailangan ano sa paratia na ay man nakilse sila. Ima to na social po mga Muslim na ini kebijikan ini yung kikira sila mga demokrasya ito. Di ay man ani na ito mga kabir. Ano na ito na sa agama? Imang ito na niya kita hindi nabintang na anda din na kira di pagsusun. Allahu Akbar. Mapagarya. Kailangan insyaAllah nakatitinabay ng tanong. Hiniisitan niya rin sa di mga amal tanong. Kaya kataw na kaya yung amalay. Kaya ad na mga tayo mga nanin at isa mina labi sa mga haram na inali Rasul ubay tanong masama. Niya kada kaliang imagad na parupudin subra sa binatang. Kaya mga nanin at di mata rin napaka ay mananina di mapipis ito kapigilin. Labi sa pulo hadis sudah sa mananina mapipila sa sakit sa beritan. Na udi tayo kakurisi na ginutan. Masya Allah. Udi tayo milibad. Dahil nakataon mga ito na di amalnya na mananina na miyakap niya. Napay sa kapangungunutan. Umatang niya kada 5 rupiah mananina pwede yun. Ay buwan kaya pangulutan tayo. Nasa kapityan nasa ukit o nasulong sa mga sabat. O ba't ano ukit sa pagda-ukit? O tinong manilin. Saan sa pila ni kaon, so ay okay ito kasulong sumasaba, dakon. Niya guntung nga. Paman, napito po lagot pilwatra, na lang isusurong na, going to paradise.
Umenya ina na sudrebi doon. Ang taon ka drebi. Ito na. Sumampas ng Islam. Pamunutan si ulun na piyain insan na niyo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala kaniyo ti Rasul su Allah. Abu unutin niyo so kulo amerikano. Mga Muslim. Sa api ay mana ni na pun sa habasa. Ito na sumat ito hadis na ngata natin na kili din na tinju busuran-suran. Sa atin si Korea na natigil. Amanda kalagrupo. Na emo tinakibigin nyo at hindi na so. Kita mo Allah. Udah sunatan na siguro so. So mana na susulusin sa di mana niya na kaupan ko mga pagtaw, dia crisis. Abu mana na bisa na udira benet ke ada dia crisis. Na mana na kapabagama. Musugi. So ati wala sa mga kafir. Na miya tayong sila, miya di sisa sila sa gubatera kalau kami sa kan. Illa taf'aluhu. Amati ko Allah kadiga lumati sa mga mu'min, mga Muslim. Na kadin so kambara bisa si ko dia lupa. Ima to kada la dimera bisa. Au kadin so mga anak tiwa si ko mana lupa. Apa kali Allah menitibingan manggulule sa dunia na anak orang. Katawan Allah, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Awida kalau kumato da dijer misul. Aidna ni aso iman to muslim aku sunan muslim. Ay bilang ko awida kal kalami kene mana ne na so begriwan so ilmu era dinan dari kabar ya maru. Wa idza arada Allah bika min su'a fala maradda la. Irati wallah asubat na kan na tiuba. Sakit, sutang na din na makamu. Kung si tanong mga pagkata si Allah. At yan niya kakuputakin Allah na kumakan mo kapatay. Naliyan din ang tanong insyaAllah. Mga pagadya, ay bitugong yan na parati ako Allah, alaksi ko Allah. Kapangungunutan. Dito ba tanong makalo setan? Kaya man to nakadakala ni man to na ay man ipaparo setan. Sifat iman to adib kuri man to na ipaparo setan. Katiru iya pelanu niya na ay man nakasetan. Istahwadha alaihim syaitan fa ansahum zikrallah. So di wala sa mga kafir ini paro setan. Nama mabubag sa tanong, ilati wala pero kanon ay pero ni naundol. Ini di mabuhi. Kada la iyan ti wala ginaw niya. Sura sura pelindung si Allah ya lampa. Pelindung ako ka sabab ko tidak di mabuhi. Sabab ko puso ada kalagyan ka. Sabab ko amala pakilele. Kami mo to di magamalan makakalaan. Ay mananyan nakapakilele, naribatan nama, di napakapasungan mo. Niya kada-kada mga pagari ay man na mga hadis ay man na niya na bulong. Pakalilipatan tan. Walau an ahlal Qur'an wa taqaw la fatan alai maratun nas sama'i wal ardh. Kumanati wala maratiya, abu mandak sa sarili. Ibig kalakana mikiran so barang apa mo lagi ng sulupa. Walakin kaulamu, pakasol di matang ilang kaya. Amati wala ka pakamu dunia sa rasul. Dito na ilan yung sa tafsir na pakambukong di pa bukan rasul. Siksaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naso Allah na, kaya sa iman namin na mga sinulong mga langit ang sulupa. Api na beros, api aso Christian, na ay mga pulis, narkanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi aizat wali rasul wali mu'minin, walakin al-munafiqina la'alamun. Mga paglalaki ng mga talim sa Allah na makinal tanong, masabit tanong sa Allah. Kanda nyo di kiro pa rin. Sa tangan Allah suka wiyawiyad tanong. Sa tangan Allah suka bakala kay pira. Kami mana nakakutubuli ka. Kung bino kami kalay pira ka, baka pasang ka. Kung bino ka mamumiyan, apis ka, bulu ka. Apis ka Allah, di napiyakatanong ko Allah. Kenapa nung bino ka niya, dito ka, baso ka pasangay ka, puliti ka. Dito ka Allah. Ino ka niya sa posisi, no? Kung manadimang admin, nabulido siya. Ino Allah. Mga pagkakaya, kailangan ka na masagutan mo sa ulit hindi na bilay. O dito no sa abutan, pasangan ka. Ang makalit sa wasit isa na kiunutan ta, nataan mo ribot ito wasit ito. Kay bilyon yan si Kumbay Gino niya. So kailangan na subiti rosonto, dahil ka na ay mananin na. Dahil dapat yun. Eh katero Allah, pero ang kaya Muhammad sa adina namang urip niya. Yaqulul lati hi ahsan. Ay abo nila din ka na subnar. Imatong niya kadun nilong tabuki. Yun ipaamukin to Allah, yun ipaamukin to Rasul sallallahu alaihi wasallam. Doon na di mama saan. Apya sumudo hadith dari nasahih ayat. Kenapa kita kare pagarya? Kailangan na umanigil pagtanong at pero tanong anabasyan tanong sa Quran o hadis. Ay dapat kuminan tanong ana. Kasumasa na suto sa man namati amata kan wa inilistaw mga malaikat pagulong kuna nakakaanak ibriyan.
Udi na makati, udi na makasih. So kailangan ito sa dia masa, na pengunutan tanong, kung mga dito tanong mga untol. Girati ko Allah. Ako bayan Allah sa uri paniya na pag-isalutan niya sa agama. At nakatiro Rasul, lagi na, baka betagong niya Allah so ingat. Ayan, dito niya na mga untol na dito. Gira, minasan Allah so yun na tibo na mga tarabuso dito. Kaya minasan tayo, mantan niya dito na tarabuso. Tapi yang sunya kayak kita dito na hindi tarabuso. Ay, mana tarabuso na simpan niya na. Ina ni pepelan sudinya kaya. Udina dino cuwa nu pusian na ni pepelan. Mga pagarnya makin datang insyaallah dapatnya. Matong na kadang-kadang matong dadain na kaya. Mga pasita mana nila pimbaso do tadak yato to pa puso yo. Kapa manggal ala qulubin sipatan na mga kabin. Ano mo mga musliman na yato to ban? Hindi ni masaunton. Hindi ni masema na niya nakalimatan. Mga pagarya yang mumi nagtini masakalin. Tumubila din niya ahli kasukariban. Di man to nagpirenta mga taway. Adi di plera di di tino pagari nga. Ay man to na malaki mo tadi ay man nagpirenta diyan niya di suway man niya nakaribatan. Si pata saba na baya. Adi di platin niya pa ay inakapatin pagaryan. Di man to na di. Sudi insyaallah man isarantano. Na kailangan kan insyaallah amang galabutan sa mga subuan Allah. Ipelenggaw, araran itu kalau nak ada supatiman. Madala, saya dapat tunggu pamulo. Hadis tunjaya. Wati Allah mahu. Umay aku mengatakan anda kena sungguh sa masjid. Aku mana hadis ko di mamang sarila. Ikat mo nang ditinaw ay siran sa tagrak uti Allah. Ada kata coba lah anda begini. Imano na di dia nga, kasaba kay sumulong ng mga tao. Mga pagarya, umani mapulugan, anar kong Islam. Na ito naman tao. Imulungon si saraga ka na. Ariba. Adi dun sa saraga ka na kaya meron ka na positibo. Nagyan lang kaya man, mga saraga ka lalawin nila ito. Higutan na. Labas yan ang sakura na wadis. Sulit ito, kailangan ka inshallah na di ka pangunutan. Na emanan na full juga di ka pangunutan si Allah, si Rasulullah daw siya emanan na di na pagulong si Buder pa. Adi kang pinili olos kay mati ang mama. Saktan inshallah nakapangunutan inshallah. Wala pagunut kita do kulo tanong nakapanako to di lang pagunutan. Ugi do mapia unutan tanong. So Abu Bakar sa Umar na kayo makhalifa, ang Utsman. Napigilan na, wati yan wane di Indo Amerika na isubuan Amerika na subuan Allah na unuti kami ni. Anya tina kana po subuan Allah di gami juga bunuti. Imatuk na kada tanong sa buta di kapan kini sa kada to. Kuma ka bicara na mana na tanong pulukuban. Imatuk na di mapamasa imatuk sa mana na nanganin sa. Lebat karyanan. Basta dia dipesan sa agama nga. Suka benar agama ada kami sa buta sa agama. Pune mana na may pitu pune mana na miduga dalam sa buta sa agama. Mga pagara kailangan na di sa agama na lang ng pamamagala inshallah. Upin na kaya sa kapaganad. Karena bagay ni Allah ko sa kan nabigyan pigilan. Ang mga tabi suka pa mo sa dinya katon. Ape suka sun sa masjid sa dinya katon. Masya Allah. Ape suka pa ni kau yang jaharan na tinahalalay. Mga pagara kailangan na nasabutan mo inshallah. Ano pa nung buhay man na bebe sabutan na. Ang tanong di mapakatagini sa ka. Basta ada sa agama na mas nakapokit ka. Maka niya ka may tubusin na niya binungon. May tubusin man na bilibog na imanan na niya bilibog. Na ini matong na maribol tanong susitan semua munafik. Nga makapipi ka terus munafik. Nga makapipi lang ka. Akal taniran. Buwan taniran si kwaya. Naubun na ibigiran tanong na sabut si agama. Mga pagarya, di kan lalu si agama nakapunta ka ng tanong. Dia nakapunta ka tanong. Umali sa tubo na linonnya, panyannya wala pakatilin wala di kita tino. Matong nasa bumba na naman to. Kau solusi menjadi isa, di mata masa nak pilih si setan insyaallah. Si ko para kaya ko Allah pangunutan si Allah si ko sunnah orang sallallahu alaihi wasallam sampurna na demi ka panambayang nakadibitan lagi. Pitero Rasul sallu kama raaitumuni usalli. Sembeng anu sadaka. Oke ini niyo ko kaya sembeng aku. Ani man to niya no sakita may man napili. Kailangan na umanika karo minutan sa disamin na hadis kadang nabasyan kan. Mga pagiriak na may man. Kita ini surat iman na Hasan na labi magato sa karibatan ng sambayan. Nano check mo. Masya Allah. So kailangan inshallah na mga manutan din man mga pagana inshallah. So pinakaipunta ni Rantano na itong mga pamagita sa mga amal. Kaya inisuwan na no Allah.
Waharridil mu'minin. Yang lihat itu juga marat ya. Ibarat tanah kedua ya tak. Jadi sekali jenak kedua tanta. Warantai na manusia mana ni nak gedi mentam. Nak kali buat mana nak ada sabu ni. Oke nasu tiga momen ada di sabu ni. Kadu udah ditenu lagi peluk kayak mana mengasah kita cuma kata aku kontrol dalam Allah. Asallahu ayat kufa ahal ladina kafaru. Kata tangan jadi gua larang tak cukup rumah kafir. Kamatana su Allah tantu ama begitu hutan kau penisa. Katironan Allah. Ini ditenu kena. Mengapa dia kailangan mana suka berbicara Muslim? Nah ditenu kena berbicara suka Allah. Asal ini kamu tanya 5 kali bertanya. Insyaallah ada apa? Abu ne manda di doang na mukmin na tangan mo yakala di mangaluwa di mapya na meli na tanu sa Allah aqulu qawli hadha astaghfirullah wa lakum wa lisa'iril muslimin zam fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Nahmaduhu wa nusallimu ala rasulil karim. Mga pagalya nakaiportalis sa di kawin taru api kala kay ay mana na isyu kada to nami ko di ka ko kalau ba ay mana din na hindi ka ko man ang milikan ni mana kuya gan hindi nang milikan dia to ang sari gua ka mali tamu ka mapasay ka sida di number 1 ka hindi sekarang niya mau maraton sekarang mo dia to no kay paginom to na nasalong na ipaginom to lado to na 60 ragu na bedel ya ay mana di talo na sudah to ama ginom to lado. Ino ba tanong dito mga dato to? Kaya enak tayo ni betulog ka ako. Sudah kamu nih. Ano ba sudah tatarabu siya? Pag niya kong tanong to, di tayo doon sa mga dato tanong. Punta at mo prito mo na maginuntulan at mo saulan na maginuntulan. Di tayo doon dali sa balas. Sa mga pagarya, tukilan natin inshallah, matari-mata no, di tayo pagkataro to. Sunod ka nila nga ba kasi agama, ikado na emanan na, mainurat di tayo kung agama, ay kayo sa mga inurang di tayo agama na, dan maka masuk baru Allah. Gimana sabut siku agama, sabut siku Allah. Nah mana nak pintar masuk nak pinjaran Allah sakala di mangkap. Suris kiritan Allah nak puni kiritan Allah suris. Gina ni sabut siku agama. Maka tidin susah minta no. Nak bakat to tak sabar hadis Rasul. Agi itu tinu mga umatan, uri pun susah bayar nak ke bubur dia coba lah. Ini mana di perabu, apa tanung pemono, di mana dia kata guna dia yang mata ini, nggak ada menasunut saya. Undang di kalimun Allah, sa India, cakap New Zealand, di mana nak bertuas New Zealand. Sa India nanti cerita mana mga pupururo, nanti kira dia tina situ sina tina, niya alatin tu cari. Serta dulu dia kan nah antara ko ni mana ni napuro sa talinan. So ay pinakipurtan nito inshallah na ayro tanong swagam Islam ay dapat yun at yan tuloy tulo la natutaw kal tanong si Allah mga limbagan tanong mga pagarya awe mana niyan na badan mo yung dari sa dira pumunguban tanong sa mga pipya ay mana niyan na ini masya to Allah agirati ko Allah belum magisturya kan bani di paan beraka so ay mana ni ribu aku saya mana niyan nakasuru yan kapan Abu sumpah kasih ko sunod Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lo timana nakasir Allah. Mana apakah tutup-tutup. Kadang-kadang ini musim dia nakajakamu. Masya Allah. Dari akhir kota sangarila. Udi na ay man na sumangarin. Hindi pa hindi na depan. Ay buat terbicara insyaallah na sumangat ya. Tiru Allah, tiru ang kali inaliang tiru ang akong mga matang. Kulil ibadi yaqulu allati yahsan. Tiru sinang mga urit na lain di tiru na wakil mata na ibigay kalimat ka pamra. Ano man hapon-hapon ito? Di saburo na lang ng mga ramadaman. Tanong si Allah, sabatan uban lima sa Ramadan, ipagotan sukaribatan, awe mana na perlu bulu-bulu tanong na surisi. Ay mato na awe lalagay na diet yan. Hindi tarik-tarik. Ibu juga petay ka. Ibu juga man na mililis ka petay sutok upama na iya. Na din kali na petay ka di sini. Ugi na dia kakan. Iman to na di pipil mo ta. Awi dia kali mato di economic crisis. Na kaya na mga pagkatas sa musik Allah. Pwede pa kala rizki, usay na nakalak si Allah. Ika di pa kala rizki ni manan yan, yung sarili tanong si Allah. Ika tulo na siya pinanod yung sambayan. Ika ni manan nga, tinugin siya sa katunya nga susukat tanong. Kaya kada di mas, niya magitanong lagi. Kaya manan yan, napiyan ko na, basta ay na sadaka. Kung magitanong, ako pwede pa kala rizki na buyat yan daw yung manan nakuray yung pagkabuti gawin. Ako pwede pa kala rizki na punong itanong ko Allah sarila. Anak tanah ni nibugay wala sang yakala rizki. Mga pagarya di na rizki. Na ibututan niyo na ng Allah. Kaya kala ka ba Allah?
Qul, kira nga Muhammad, inna fadla yadillah, mata na suka kawasan na sa tangan Allah. Yautihi ma yasin, mira ko kawabayan. Punta nung masuki sa Allah, kalitan sa pangitan, maapya, bulok ka, napangalangad nita mo. Manto kaya beda na mga bulok. Kaya simba na yan, ang mga kalang, mga sa litis. So, ano mo yung mana niyan, na mga tayo man lang, nakapapasa, na dumugin ko Allah, mga itanong si Allah, subhanahu wa ta'ala, pakala rabbukum ud'uni, astagfirullah. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, Pina Mirga. Dilanggar kami sudah Indonesia Mirga. Masuk nanda kamapel. Dilanggar mga laksan kunyangan dan datasan video untuk yang mata. Ya Allah, Pina Mirga terpengar kami syai, la seluruh para kalian ya Allah. Ya Allah, rezeki kami rezeki halal. Ya Allah, pakalidah sa kami ya Allah, kapemina sa mga sakit. Sa mga setan, ako di mga sakit mga pamigal, ya Allah. Ya Allah, liningan kami nga siapa kami nga. Pumibak marat iblis, setan, jin, ang sumama na siya mga darwa o pinagtarap ito. Ya Allah, sa mga darwa ka, ya Allah. Ang mga dito, nakuha man sa dunia ka. Pakisamin ka, ya Allah, siya mga dito ang mga dito, ya Allah. Ya hayu, ya kayu. Hindi na yala saan diya labi pagka nabunta ka labi awila ka, ya Allah. Ya Allah, pinamira, ya Allah. Sabi kung di mo ka, gagawin kami. Napakaganda to ang ngayon ka. Kaya kami sadya kayo na naman ko, ya Allah. Ya Rabbal Alamin, pinamir ka, pansilin ka, sa alak sumakapin. Sige ko mga mu'min, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, pinamir ka, ya Allah. Sehingga mengantarin aku masa masusuat karkan, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, subsunga sa sakit ka, ya Allah, atau makapagirap, ya Allah. Ya Rabbal Alamin, pinamir ka, ya Allah. Doakan ka, ukapan tanamir ka, ya Allah. Ya Allah, doakan ya Allah, ukapan alamat ka, ya Allah. Ya Allah, doakan nila ilah ko katindan mirka. Sa kiyupit na ko mga singgor kailangan nurka kami Allah. Ya Hayyu, Ya Qayyum. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sallam. Aqimi shalah.